Milyones ang gikatakdang mosalmot sa tinuig nga pista sa Black Nazarene sa Quirino Grandstand ugma. Matud pa ni Monsignor Hernando Coronel, ang rector sa Minor Basilica sa Black Nazarene Conquiapo Church, nga daghan ang makasalmot ugma kay naatol man kini sa weekend. Ang gingong pahalik nagsugod na kagahapon dito sa Luneta. Kini nagtugot sa mga deboto sa paghawk ug paghikap sa imahe sa Black Nazarene. Si Colonel o si Coronel ang mangulo sa Eucharistic Celebration alas 12 ugma, samtang si Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle maoy mohat sa wali. Ang prosesyon sa Black Nazarene moabot ngadto sa 7 ka kilometro nga magsugod sa Quirino Grandstand ngadto na sa Plaza Miranda sa Manila. Sa miaging tuig, 12 milyones ka mga deboto ang misalmot sa tinuig nga piyesta.